Assalamualaikum. Aduh, siapa? Jadi, mau nih itu. Jadi para luto na. Iya. Ya, biasa di wala di. Iya. Angka. Tangan jol alang. Asa yeso jancit. Iya, angka. Mapal ko ti tangan jol alang. Itu na jolo. Hindi, mga. Ay, aga si tumbawa. Yan, wewe no. Bada ka kabat to. Ay, yun niya ay. Ang kamano ko. Makan indra mo. Duro ka pa jolo, ang jasad di ma. Duro ka pa jolo, ang jasad di ma.